nagboboto sila guys. Sila na ng ilok. Direct. Init. Wala siya. Akong irit. 5 over 1 million. Out of 10, mga negative 1,000. Pagit pag niluto, pagit pa siya. Okay. Negative 1 million. May sakit sa utok. Jay, nara. Ay, init. Ay, susuyak itong vlogging. Ini guys, banana chips na ni siya. Kagadiha, banana Q man to. So, ang luto, among gi-banana Q, ang hilaw, among banana chips. Guys, siya daw. Banana chips ganun daw. Buang. Nagita nila, initay. Ano, buang. Hindi makahulot. Nasa'y mo, i-tiktok na tayo. Muna resulta makakag-banana chips. Alak ka, utan eh. Lalagyan na si Suya!